Magampo ta. Balaan, mapanalanginon ug maluluyon nga Amahan nga Dios, nagpasalamat kami kanimo gikan sa kinahilad-man sa among mga kasing-kasing tungod sa imong kaluoy kanamo. Nga kaniadto nagpuyo sa pagkadili masinugtanon og sala tungod sa pagpasaylo sa among mga sala ug pagluwas kanamo pinagi sa bililong dugo sa imong bugtong anak si Hesukristo. Kinsa midawat sa silot sa krus puli kanamo ug naghimo kanamo nga imong balaang mga anak. Nagpasalamat usab kami kanimo tungod sa imong walay pagkausab nga gugma sa tibok namong kinabuhi. Bisan pa kami maluya ug naay kulang ug sa pagtugot kanamo nga mabuhi nga may paglaom sa Dios ug makigbahin sa dakong buhat sa ebanghelyo sa Dios. Karong adlaw, nagpasalamat usab kami kanimo sa pagtugot sa bililhong mga igsoon nga naluwas pinagi sa dugo sa Ginoo nga magtigom aron magtuon sa pulong sa Ginoo. Mudayeg sa Ginoo ug makigambit sa balaan nga panag-uban. Nining orasa, hinaot nga ang Espiritu Santo mismo muuban og mulihok dinhi kanamo aron ang pulong sa Dios nga giwali masabtan og matanom pag-ayo sa mga kasing-kasing sa matag usa. Pinagi sa pulong sa Dios, hatagi kami sa tinuod nga kalinaw sa among mga kasing-kasing, kahupayan ug kusog. Tabangi kami nga may balaan ang mga butang nga kinahanglan namong may balaan. Aron ang among mga dalan matukod sa pulong ug kami magkinabuhi sa kamatuoran. Kung adunay bisan unsa sa among kinabuhi nga dili takos sa imong pananaw, bisan unsang pagsupak o mga sala, hinaot nga kini ipadayag sa kahayag sa pulong ug limpyuhan kami pinagi sa gahom sa dugo sa Ginoo. Ang pulong, ang Espiritu Santo, o tabangi kami nga mubarog nga tulid ug maglakaw sa husto. Hinaot nga punon mo ang mga igsoon nga wala uban kanamo karon sa kinahilad-man nga grasya bisan asa pa sila ubani ang tanang dapit sa tibok kalibutan bisan asa isangya ang ebanghelyo ipadayag ang buhat sa Ginoo ug himua nga ang pulong adunay gahom ug mokaylap aron daghang mga kalag ang mamunga ug mahimong kalipay ug himaya sa Dios. Palihog, ampingi ang matag usa kanamo nga maluya, masakiton o naganto sa nainlaing mga pagsulay o kalisod. Ug tabangi sila nga dili mapandol sa bisan unsang higayon. Apan, mutan-aw sa Dios o maglakaw sa kamatuoran. Karon, hingpit kaming nagsalig sa Espiritu Santo alang sa matagbahi niining panagtapok. Giampo namo kini sa ngalan ni Ginoong Hesus nga nagluwas kanamo. Amen. Atong ablihan sa Galacia Kapitulo 3. Galacia Kapitulo 3. Galacia chapter 3 verse 1 hangtod sa 5. Akong basahon. O mga Galasianon nga mga walay salabutan, kinsa bang nagulo-ulo kaninyo nga sa atubangan sa inyong mga mata si Hesukristo ginasaysay sa dayagayod nga gilansang sa krus, kini lamang ang buot kunta nga pakisayran kaninyo, nakadawat ba kamo sa espiritu tungod sa mga buhat sa kasuguan, kung tungod ba sa pagpatalinghog sa pagtuo? Hilabihan ba gayod ang inyong pagkawalay sa labutan? Sa nakasugod kamo sa espiritu, karon nahingpit ba kamo pinagi sa unod? Hilabihan ba gayod ang inyong pag-antos sa daghang mga butang sa walay pulos? Kung sa pagkamatuod walay pulos, busa siya ka nagahatag kaninyo sa espiritu o nagabuhat sa mga katingalahan sa taliwala ninyo, gihimo ba niya kana tungod sa mga buhat sa kasuguan kung tungod sa pagpatalinghog sa pagtuo? Atong basahon ang verse 6. Maingon sa nasulat si Abraham ituo sa Dios ug kana naisip kaniya nga alang sa pagkamatarong. Bulan sa pamilya ang Mayo. Naay adlaw sa mga bata sa May 5, adlaw sa mga ginikanan sa May 8, o Mayo 21 o May 21 ang adlaw sa mga magtiayon. Kini nagpasabot nga duha ka tawo ang mahimong usa. Mao gitawag kini nga adlaw sa mga magtiayon.
Sa kunahuna daghang mga tao ang wala mahibalo niini. Sa mayo nga ipaambit ang bahin sa pamilya. Apan si Pastor Lee karon anaa sa mission trip sa Japan. Tingali siyang pagbalik maghatag siya og mensahe bahin sa pamilya karong bulan sa Mayo. Busa sa akong hunahuna, buhaton kini ni Pastor Lee. Karong adlaw, gusto na kong ipaambit ang usa ka pulong sa Dios nga nakasentro sa Galacia. Tungod kay si Pastor Lee nasa mission trip sa Japan ug mitambong usab sa spring retreat. Gihangyo ko nga iampo nato siya hangtod sa iyang pagbalik ug ihiusa nga atong makasing-kasing niya ng buluhatuna. Ang tema sa Galacia adunay duha ka pangunang bahin. Una, ang usa ka tawo maluwas pinagi sa pagtuo kang Hesukristo. Sa ato pa, kini klaro nga nagpatin-aw sa doktrina sa pagkamatarong pinagi sa pagtuo. Pagkamatarong pinagi sa pagtuo. Busa pinagi sa pagtuo, ang usa ka tawo mahimong matarong o gipakamatarong. Sa ato pa, kini gitawag nga pagkamatarong pinagi sa pagtuo. Busa, ang usa ka tawo mahimong matarong o maluwas lamang pinagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ang ikaduha nga tema mahitungod sa kinabuhi nga gipanguluhan sa Espiritu Santo. Una, importante nga makaangkon una og kaluwasan. Ug ikaduha, ang mga taga-Galacia nag-ingon nga bisan kinsa nga naluwas kinahanglan nga magkinabuhi sa nabilin silang kinabuhi nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Mo kining una o ikaduha. Busa karong adlaw, gusto na akong ipaambit ang usa ka mensahe nga giuluhan og ang kinabuhi nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Ang Galacia adunay kinatibuk-an nga 6 ka kapitulo ug gibahin sa 3 ka bahin. Ang chapter 1 ug 2 mahitungod sa ebanghelyo ug mahitungod sa pagka-apostol ni Pablo isip apostol sa mga Hentil. Nga napakita nga dili kini kabubuton sa tao kun dili kabubuton sa Dios. Kini usa ka depensa sa ebanghelyo ug pagka-apostol. Ang chapter 3 ug 4 nagpatin-aw sa doktrina sa pagkamatarong pinagi sa pagtuo sa daang tugon o relasyon sa daang tugon. O ang chapter 5 ug 6 nagisgot mahitungod sa praktikal nga aplikasyon sa doktrina sa pagkamatarong pinagi sa pagtuo sa atong kinabuhi. Nining libro sa Galacia, daghang mga pulong bahin sa Dios, Espiritu Santo. Mahitungod sa sulod, napulo ka butang ang gisgutan. Una ka sentro niini, ang gusto na kong gisgutan kung unsa ang kinabuhi nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Samtang atong susihon ang mga bersikulo sa Galacia nga may kalabutan sa Espiritu Santo. Nagtuwa ko nga mas masabtan nato kung unsa ang kinabuhi sa pagtuo. Busa magisgot ako nga nakasentro sa Galacia. Apan una, ang buhat sa pagtubos nga nagluwas kanato, nga mao ang buhat sa kaluwasan, mao ang buhat sa Triune God. Gitawag nato kining Trinity. Busa ang Dios usara, apan sa posisyon o papel siya gibahin sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa atong hisgutan sa makadyot ang kamatuoran nga atong kaluwasan mao ang buhat sa Triune God. Ug unya atong hatagan og dugang pagtagad ang mga taga-Galacia. Human sa Galacia mao ang Efeso. Atong tanawon ang mga taga-Efeso chapter 1. Klaro nga gipasabot nga ang buhat sa pagluwas kanato mao ang buhat sa Triune God. Ang buhat sa pagluwas kanato mao ang buhat sa Triune God. Sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Karon atong lantawon pagkauman sa Galacia kay ang Efeso. Atong lantawon sa Efeso chapter 1. Tin-aw nga giingon nga ang buhat sa pagluwas kanato kay buhat sa Triune God. Sa Efeso chapter 1 verse 3 to 6, giingon kini kabahin sa buhat sa Amahan. Sa verse 7 hangtod 12, bahin kang Hesus
ug ang verse 13 to 14 bahin sa Espiritu Santo. Bisan tuod ang Dios usa, siya na ilhan sa tulo ka persona. No, gihimo nga lahi alang sa matag usa. Efeso chapter 1 verse 3 hangtod sa 6. Dalaygon ang Dios ug ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagapanalangin kanato sa tanang panalangin nga espirituhanon sa mga langit nung dapit diha kang Kristo. Ingon nga siya nagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan aron kita mahimong balaan ug walay kasaway sa iyang atubangan diha sa gugma. Siyang gipili kita nga daan aron mahimong inangkon nga mga anak pinagi kang Hesukristo ngadto sa iyang kaugalingon. Sumala sa kahimutan sa iyang kabubuton alang sa pagdaig sa himaya sa iyang grasya nga sa walay bayad gihatag niya kanato diha sa iyang gugma. Dinhi sa verse 3 giingon dinhi ang Dios ug ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Amahan ni Hesukristo. Kini mao ang Dios nga Amahan. Ang gibuhat sa Dios nga Amahan anaa sa verse 4 nga siya nagpili kanato diha kaniya. Ug sa verse 5 kita nga daan aron mahimong inangkon nga mga anak pinagi kang Hesukristo ngadto sa iyang kaugalingon. Sumala sa kahimutan sa iyang kabubuton. Sumala sa iyang pagpili kanato kita kataganan na daan. Ang buhat sa Dios nga Amahan mao ang iyang kaugalingong plano. Unsang klase sa plano nga iyang gihimo? Sukad pa sa sinugdan hibala niya ang tao nga mahulog sa sala human sa paglalang sama sa nisgutan sa verse 4 sa wala pang paglalang sa kalibutan giplano sa Dios nga ipadala si Jesus isip maluluwas. Gitudlo usab niya ang dalan sa atong kaluwasan pinagi sa kamatayon ni Jesus sa krus ug sa iyang pagkabanhaw iyang pasanon ang tanan natong silot ug iula ang iyang dugo aron mabayaran ang atong mga sala. Dugang pa giplano usab niya nga imantala kining natuman nga ebanghelyo bisan kinsa ang maghinulsol og mutuo maluwas o masagop isip iya mga anak. Usukad pa sa sinugdanan, gibutang usab niya ang plano sa pagpadala sa Espiritu Santo ngadto sa mga kalag nga nahimong iya mga anak. Gitino og giplano usab niya gikan sa sinugdanan nga ang simbahan, ang grupo sa naluwas nga mga tawo maporma o pinagi sa simbahan, giplano usab niya nga imantala ang ebanghelyo sa tibok kalibutan. Apan ang kaluwasan sa individual wala gitakda ng daan. Wala gitakda ng daan sa Dios kung kinsa ang maluwas o kinsa ang dili maluwas. Makadawat kita og kaluwasan pinagi sa pagpamati o pagtuo sa ebanghelyo sumala sa gitakda ng daan nga plano sa Dios nga Amahan nga natuman ni Hesukristo nga anak. Isip mga individual, kung makadungog kita sa ebanghelyo ug mutuo, musulod na kita sa iyang plano. Sa kung unsa ang gitakda ng daan sa Dios. Pananglitan, ang mensahe karong adlaw sa Ginoo gitakda ng daan ug ako gitakda ng daan nga mawali. Apan wala gitakda ng daan kung kinsa ang motambong. Kung ang usa ka tawo mopili nga motambong, mosulod sila sa gitakda ng daan nga plano. May tabo kini sa parehas nga paagi. Busa, ang buhat sa Dios Amahan gipakita dinhi samtang giplano niya ang atong kaluwasan sa wala pang pagtukod sa kalibutan. Karon, unsang papel sa Dios nga anak, si Hesukristo, sulod sa iyang 33 ka tuig nga kinabuhi dinhi sa yuta, ilabi na pinagi sa krus, iyang natuman ang buhat sa pagtabon sa atong mga sala. Ang buhat sa pagtubos, gipahinungod sa Dios nga anak. Oto makita din sa Biblia, sa Efeso chapter 1 verse 7, na kaniya anang atong katubsanan pinagi sa iyang dugo. Atong lantawon, atong basahon ang Efeso chapter 1 verse 7. Ang buhat sa pagtubos gipahinungod sa Dios nga anak. Iya kining natuman ang buhat sa pagtubos sa atong mga sala. Efeso chapter 1 verse 7, na kaniya anang atong katubsanan pinagi sa iyang dugo. Basahon nato og dungan ang pasaylo sa atong mga paglapas sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Atong basahon ang verse 12, aron kita mahimo nga alang sa pagdaig sa iyang himaya na kaniadto milaom kita kang Kristo. Mao kining giingon diha kaniya kita adunay katubsanan pinagi sa iyang dugo ang kapasayloan sa atong mga sala. Pinagi sa kamatayon ug pagkabanaw ni Hesukristo sa krus, ang atong mga sala gipasaylo pinagi sa iyang dugo.
Kini ang buhat sa Dios nga anak. Ang buhat sa Dios nga Espiritu Santo mosunod. Sama sa gihulagway sa verse 13, nga kaniya usab sa pagkadungog ninyo sa pulong sa kamatuoran, sa mayong balita sa inyong kaluwasan, nga kaniya usab sa mintuo kamo, gipatikan kamo sa Espiritu Santo sa saad. Nga mga mao ang pagsalig sa atong kabilin alang sa katubsanan siyang kaugalingon nga naangkon ngadto sa pagdaig siyang himaya. Ani ang importanteng punto sa verse 13, nga kaniya usab sa pagkadungog ninyo sa pulong sa kamatuoran, sa mayong balita sa inyong kaluwasan, nga kaniya usab sa mingtuo kamo. Ang pulong nga diya kaniya gisubli kaduha, unsa gipasabot sa diya kaniya dinhi, kini nagtumong niini gikan sa plano nga gihimo sa Dios Amahan ug ang katumanan sa Dios Anak dito sa cross pinagi sa pag-ula sa iyang dugo ug pagtuman sa kapasayloan sa mga sala. Ngadto sa nahuman nga buhat diya kaniya ang atong personal nga katungdanan, yano ra ang pagpaminaw ug ang pagtuo. Busa dinhi ang pulong sa kamatuoran sa mayong balita sa inyong kaluwasan, nagtumong ilabi na sa ebanghelyo nga makaluwas sa usa ka tawo. O kini nagpadayon sa pag-ingon sa pagkadungog ninyo sa mintuo kamo, gipatikan kamo sa Espiritu Santo sa saad. Ang gipatikan nagpasabot nga ibutang sa usa ka silyo sama sa usa ka opisyal nga marka. Kini ang garantiya sa Dios nga kita iya isip iyang mga anak sama sa usa ka silyo nga sa pagpanag-iya nga gibutang kanato. Kini nagpasabot nga ang Espiritu Santo mianhi aron mopuyo kanato. Busang buhat sa Espiritu Santo mao kini kung ebanghelyo gimantala iyang gitabangan ang mga tawo nga masabtan kini. Kung usa ka tawo moabot sa kana nga pagsabot og motuo, ang Espiritu mosulod sa maong kalag o magsilyo kanila. Kini ang buhat sa Espiritu Santo. Mao nga dinhi sa verse 14 nga mao ang pagsalig sa atong kabilin. Ang panulundon dinhi nagtumong sa langitnong panulundon nga atong madawat. Kini nagpasabot nga ang Espiritu Santo nagpuyo sa atong mga kalag, isip garantiya alang niadtong makapanunod ni ana nga panulundon. Sa ikaduhang Korinto chapter 1 verse 22, nag-ingon ang Espiritu Santo gihatag isip silyo garantiya sa pagkaanak. Ug sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 3 hangtod sa 4, kini nagtudlo nga sa pagbalik ni Jesus ang atong mga lawas mobanhaw ug ang Espiritu Santo nga anaa kanato mao ang garantiya sa pagkabanhaw sa atong mga lawas. Sa samang higayon, ang buhat sa Espiritu Santo mag-usab kanato aron mahimong mga anak sa Dios sa dagway ni Kristo. Kining tanan nga proseso sa pagluwas o pag-usab kanato mao ang buhat sa Dios nga Espiritu Santo. Ang tanan nga magdala kanato ngadto sa kaluwasan o mag-usab kanato mao ang buhat sa Espiritu Santo. Usa ka importante nga punto nga kinahanglan natong hinumduman dinhi mao kini. Ang Espiritu Santo mao ang walay katapusan nga espiritu. Mao giingon sa Hebrehanon chapter 9 verse 14 nga pinagi sa espiritu nga walay katapusan. Dinhi ang Espiritu Santo gihulagway nga walay katapusan. Bisan pa atong mailhan ang buhat sa Espiritu Santo sa daang tugon ug ang buhat sa Espiritu Santo sa bag-ong tugon. Human matuman ni Kristo ang ebanghelyo pinagi sa krus sa daang tugon, sa wala pa matuman ni Jesus ang ebanghelyo, adunay daghang mga pananglitan sa Espiritu Santo. Niadtong panahona, ang Espiritu mao ang Espiritu nga mianhi sa mga tao alang sa usa ka espesyal nga buhat. Mianhi siya sa usa ka tawo sulod sa usa ka panahon aron sa pagbuhat sa usa ka buluhaton. Udayon mo biya. Sa ato pa, siyang Espiritu nga mianhi alang sa katuyuan sa paghatag gahom ug alang sa trabaho. Apan ang sa bag-ong tugon, human matuman ni Jesus ang ebanghelyo, ang Espiritu Santo moabot aron mopuyo sa atong mga kalag sa permanente. Adunay kalainan dinhi. Sa daang tugon, ang Espiritu mianhi sa mga tao ug sa diyang sila makasala, kini mubiya. Mao nga sa Salmo 51 verse 11, human si David nakapanapaw sa asawa ni Urias o nakahimo sa sala sa pagpatay, pinagi sa pagdala kang Urias ngadto sa gubat aron patyon, siya nagampo sa Dios. Ayaw ako isalikway gikan sa imong tubangan ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Nagampo siya nining paagiha tungod kay nasabtan niya nga Espiritu Santo mahimong mubiya. Siya miingon ug ayaw kuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Apan sa bagong tugon, ang Espiritu Santo mao ang nagapabilin nga espiritu sama sa inisgutan na dili siya mubiya
sa mga magtotoo bisan kung sila makasala. Mga giingon sa Juan chapter 14, 16 hangtod sa 17, ug ako magampo sa Amahan ug siya maghatag kaninyo ug lain niya maglilipay. Aron siya magpuyo uban kaninyo sa walay katapusan. Nga mo ang espiritu sa kamatuoran, nga kalibutan dili makadawat kay dili niya makita siya. Bisan maila, apan kamo makaila kaniya kay mopabilin siya uban kaninyo ug anha kaninyo. Ang Espiritu Santo nga moanhi sa mga naluwas aron ipadayag og tukuron ang katubsanan nga nagapabilin uban kanila hangtod sa kahangturan. Siya nagapabilin diya kanila hangtod sa kahangturan. Kung ang usa ka magtotoo magsugod sa pagigugma sa kalibutan, siya motubag uban sa pangabugho. O kini nag-ingon sa Efeso chapter 4 nga Espiritu Santo nag-uol kung kita mapakyas sa pagkinabuhi sumala sa angay natong buluhaton. Kung kita mulihok nga daw bata pa, nga bata pa kita sa pagtuo, dili mo buhat sa angay natong buhaton, ang Espiritu Santo sa sulod nato magagulo. Busa siya na sina, nag-uol, o nag-agulo, pandili siya mubiya. Nganong ang kaluwasan, wala mawala, tungod ng Espiritu Santo, dili mubiya. Kung ang Espiritu Santo mubiya, ang kaluwasan mahimong mawala. Apan ang Espiritu Santo, nga may kunsad sa mga magtotoo, magpabilin hangtod sa hangtod. Mao kini hinungdan nga ang kaluwasan sigurado. Kini ang buhat sa tulo ka persona sa Dios. Ang daang tugon mahimong isipon nga panahon sa Dios nga Amahan. Ang 33 ka tuig sa kinabuhi ni Jesus dinhi sa yuta mao ang panahon sa Dios nga Anak. Ug human sa pagkayab ni Jesus sa dihang Espiritu Santo mianhi sa ngalan sa Amahan ug sa Anak, ang panahon sa bagong tugon gitawag nga panahon sa Dios nga Espiritu Santo. Busang panahon sa bagong tugon gitawag usab nga panahon sa mga Hentil. Ang panahon sa grasya o ang panahon sa church, lang importante nga paagi sa paghulagway nini mao ang panahon sa Espiritu Santo. Busa kinahanglan natong masabtan kung unsa ang buhat sa Espiritu Santo o kung unsa ang gipasabot sa pagkinabuhi nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Kinahanglan natong tingwaon pag-ayo ang pag-apil niini nga buhat o ang paggiya sa Espiritu Santo. Ang labing mayong dapit aron masabtan kini anaa sa basahon sa mga taga-Galasya. Di ang Espiritu Santo gisgutan sa napulo kahigayon. Kung atong sundon ang hanay sa pagpadayag sa Espiritu Santo dinhi sa Galasya, atong masabtan pag-ayo kung unsa ang kinabuhing Kristohanon o kung unsa ang gipasabot sa paggiya sa Espiritu Santo. Usa bisan tuod kini usa ka doktrinal nga hilisgutan, kini importante kaayo. Atong gamiton kini nga panahon sa pagsusi niini nga magkauban. Atong atuon ang Galasya chapter 3. Galasya chapter 3. Una, ang Espiritu Santo gisgutan sa verse 1 hangtod sa 6. Galasya chapter 3 atong sugdan sa verse 2. Kini lamang ang buot kunta nga pakisayran nin kaninyo, nakadawat ba kamo sa Espiritu tungod sa mga buhat sa kasuguan, kung tungod ba sa pagpatalinghog sa pagtuo? Ato ta sa atong tanawon sa verse 5. Busa siya nga naghatag kaninyo sa Espiritu na nagbuhat sa mga katingalahan sa taliwala ninyo. Gihimo ba niya kana tungod sa mga buhat sa kasuguan kung tungod sa pagpatalinghog sa pagtuo? Una, samtang gisgutan ng Espiritu Santo, ang bersikulo nagpasiugda sa insakto nga panahon sa pagdawat sa Espiritu. Ang pangutana mao kung ang pagdawat ba sa Espiritu resulta ba sa mga buhat sa balaod o pinaagi ba sa pagpaminaw og pagtuo? Busa, kanus man nato nadawat ang Espiritu Santo? Kinahanglan natong tan-awon dinhi sa Efeso chapter 1 verse 13. Nya kaniya usab sa paggadong ninyo sa pulong sa kamatuoran sa mayong balita sa inyong kaluwasan, nya kaniya usab sa mingtuo kamo gipatikan kamo sa Espiritu Santo sa saad. Sa eksaktong higayon nga kita nakadungog og mituo ang Espiritu Santo, mikunsad kanato. Busa unsa ka insakto nga butang ang gipatuo sa Dios kanato, gitugutan kita sa Dios nga makadungog og mutuo sa pulong sa mayong balita. Ug unsa gyud ang sulod niining mayong balita nga si Jesus mao nga atong manluluwas ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus ug sa iyang pagkabanhaw, gihinluan niya ang atong mga sala kaniadto. Karon ug sa umabot, natuman niya kini pinaagi sa iyang dugo.
Ingon sa Biblia nga kaniya ang atong katubsanan pinagi sa iyang dugo nga pasaylo sa atong mga paglapas sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Kung kamo motuon nining kamatuoran, kung kamo makadungog niini og tinuod nga motuon niini, ang Espiritu Santo mokunsad kaninyo. Kini usa ka tinuod ug sigurado nga kamatuoran. Kini klaro nga giingon dinhi sa kasulatan. Mao nga giingon sa verse 5, busa siya nga nagahatag kaninyo sa espiritu ug nagabuhat sa mga katingalahan sa taliwala ninyo. Gihimo ba niya kana tungod sa mga buhat sa kasuguan kung tungod sa pagpatilingog sa pagtuo? Kung ang bersikulo nagtumong sa siya nga nagabuhat og mga milagro taliwala kaninyo, unsa ka insakto nga buhat niining milagro sa Dios? Kini nagtumong sa buhat sa pagluwas kanato, ang atong kaluwasan. Kini ang buhat sa paghatag sa Espiritu Santo. Gibuhat ba kini sa Dios sa mga buhat sa kasuguan kung tungod sa pagpatalinghog sa pagtuo? Sadyang nadungog nato kini og mituon ini ug nasabtan nga ang Espiritu Santo niabot na sa atong kinabuhi. Apan daghang mga tawo nga adunay sayop ka pagsabot bahin sa Espiritu Santo, kasagaran nga makita o mga tawo nga moingon nga nakadawat na sila sa Espiritu bisan wala pa sila makadawat sa kapasiluanan sa mga sala. Gadunay uban nga sayop nga nagtuo nga nakadawat na sila sa Espiritu Santo human makasinati og usa ka misteryo sama sa pagsulti sa pinulungan o pagsaksi sa usa ka milagro, apan wala kini kalabutan niini. Ang Espiritu Santo miabot sa diyang nakadungog ka og mituo. Moabot kini sa samang panahon sa kaluwasan. Mga sa Juan 7:39 nagingon, apan ini nagsulti siya may tungod sa Espiritu nga pagadawato ni adto mga mingtuo kaniya. Kay ang Espiritu wala pa ihatag tungod kay si Jesus wala pa himayaa. Ang Espiritu Santo moabot sa mga mingtuo. Atong lantawon sa Galatia 3:14, aron ang panalangin ni Abraham makadangat sa ibabaw sa mga Hentil di kang Kristo Jesus, aron makadawat kita sa saad sa Espiritu pinagi sa pagtuo. Kinahanglan nga tin-aw para sa ato kini. Mangutan ako kaninyo. Naluwas na ba kamo? Sigurado ba nga nadawat na ninyo ang Espiritu Santo? Tinuod ba nga nagpuyo di kaninyo ang Espiritu Santo? Kinahanglan nga insakto kaayo kini nga punto. Sa verse 14, aron makadawat kita sa saad sa Espiritu pinagi sa pagtuo. Karon, sadyang giingon nga ang saad sa Espiritu kini nagtumong sa gisaad nga Espiritu Santo. Ang Espiritu nga nagpuyo kanato mao ang Espiritu nga gisaad sa Dios nga ihatag sa daang tugon. Gitagna na sa daang tugon nga ang Dios mohatag sa iyang Espiritu niadtong mga motuo. Ug sama sa gisaad, nadawat nato ang Espiritu Santo sa dihang kita mituo. Busa human sa pagkabanhaw ni Jesus ug sa wala pang iyang pagkayab, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an sa Buhat chapter 1 verse 4, kung dili nga hulaton nila ang saad sa Amahan. Sa ato pa sukad sa panahon sa daang tugon, ang Dios nagsaad nga iyang ibutang ang iyang Espiritu niadtong mga motuo. Kining gisaad nga Espiritu atong nadawat sa dihang kita mituo. Daghang mga bersikulo bahin niini. Apan atong tan-awon ang usa ka bersikulo nga nagrepresentar niini. Atong markahan kini ang Galacia. Atong markahan ang Galacia ug adto ta sa libro ni Joel. Adto ta sa Joel chapter 2 verse 28 hangtod 29. Joel chapter 2 verse 28 hangtod 29. Joel chapter 2 verse 28 hangtod 29. Karon kung wala pa nimo makita ang libro ni Joel, si Propeta Joel basin mo bati nga dili siya importante. Sama sa imong nabaluan, ang libro sa mga propeta nagsugod sa libro ni Isaías. Adunay napulog 7 ka libro sa panagnagikan sa Isaías hangtod sa Malakias. Apan sa tinuod lang, ang unang gisulat mao ang Joel. Bisan tuod ang Isaías gibutang una sa kronolohiya sa Biblia, ang libro ni Joel gisulat nga mas sayo pa. Ang Isaías gisulat 2,700 ka tuig na ang milabay, apan ang Joel gibana-bana nga 2,800 ka tuig na ang milabay. Kini ang labing karaan sa mga libro sa propetikanhon. Atong basahon ang verse 28 ug 29 nga dungan.
ug unya mahitabo sa ulahi nga igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod, ug ang iyang mga anak nga babaye ug ang iyang mga anak nga lalaki managpanagna. Ang inyong mga taong tigulang managdamgo sa mga damgo, ang inyong mga batan-ong lalaki makakita sa mga pananahon, ug ingon man usab ibabaw sa mga sulugoon nga lalaki ug ibabaw sa mga sulugoon nga babae niadtong mga adlaw igabubo ko ang akong espiritu. Sa verse 28, akong espiritu. Sa verse 29, ang akong espiritu. Ang Dios mihimo og saad dinhi, ang akong espiritu nga nagpasabot sa Espiritu Santo sa tanang unod. Kana mao kung ang ebanghelyo matuman ug mukaylap sa tibuok kalibutan, kini Espiritu Santo igabubo sa tanang unod, sa tanang mga magtotoo sa matag nasod sa tibuok kalibutan. Igabubo sa tanang unod katong tinuod nga nakadawat sa Espiritu, ug ang iyang mga anak nga babaye ug mga inyong anak nga lalaki managpanagna. Ang inyong mga taong tigulang manadamgo sa mga damgo, ang inyong mga batan-ong lalaki makakita sa mga pananahon. Kung ang usa ka tawo tinuod nga makadawat sa Espiritu Santo, sila magisgot bahin sa mga butang nga moabot. Tungod kay sila gigiyahan ug gitudloan sa Espiritu Santo bahin sa unsay mahitabo. Sila makahimo sa pagsulti bahin sa umabot. Baguhay lang, ang United States ug Israel nagtinabangay aron atakihon ang Iran. Miulbo ang gubat sa Middle East. Apan, mao na ba kini ang katapusan? Nibala nato nga wala pa kini. Nibala nato kini tungod kay naisulat sa Ezekiel chapter 38 yang katapusang gubat maglambigit sa Russia isip pangunang kaaway. Uban sa Iran isip suporta. Ang atong nakita karon usa ka pasiuna. Kini usa lamang ka trailer. Nibala nato uban ang kasiguruan nga ang katapusang gubat haduol na. Kung imong basahon ang Joel chapter 3 nagulagway sa kinaiya ni ining gubat. Gingon sa Joel chapter 2 verse 4, ang ilang dagway ingon sa dagway sa mga kabayo ug ingon sa mga managpangabayo mao man ang ilang pagdalagan. Igamit nini ang lain-lain nga ekspresyon nga sama niini aron iulagway ang nagpadayon nga gubat. Apan sa tinuod lang, dili kini tinuod nga mga kabayo. Dili sila mga kabayo, mga robot sila. Sa laing pagkasulti, sa Joel chapter 2, gitagna nga ang mga robot gamiton sa katapusang gubat. Sa nangaging mga pag-atake batok sa Iran, ang United States nagpagawas og daghang mga hinagiban. Ikataho nga migamit sila og daghang mga bala sulod lang sa pipila ka adlaw nga kasagaran mulungtad og usa ka bulan aron ma-deploy. Kung bahin sa pagpili niadto mga target, dili ang mga tao ang naghimo sa mga desisyon, kini ang artificial intelligence. Mao gid kana ang hinungdan nganong nakahimo sila sa pagpagawas og daghang mga missile sa mubo nga panahon. Dugang pa, nakita nato karon ang mga gubat nga gilunsad gamit ang mga drone. Dayon kung imong basahon ang Joel chapter 3, kini nag-ingon sa walog sa Josaphat, walog sa paghukom. Kini nagpasabot nga ang Dios mulingkod sa iyang trono ug didto mahitabo ang iyang katapusang paghukom. Ug asa man ang walog ni Josaphat, kung imong tan-awon ang daang tugon, kini nahimutang sa ubos sa Jerusalem. Ug kung moadto ka sa amihanan gikan sa Jerusalem, imong makit-an ang Armageddon. Kini nagpasabot nga ang tibok rehiyon gikan sa dagat Mediterraneo sa wala ngadto sa sentral nga kabukiran ug ang tanan sa ibabaw ug ubos nini ang tibok yuta sa Israel mao ang entablado alang sa katapusang gubat. Nibala nato kini. Makahimo kita sa pagsulti bahin nining umaabot nga mga panghitabo tungod kay ang Espiritu Santo motabang kanato ug magbukas sa atong pagsabot sa kasulatan. Dugang pa, kini nag-ingon ang inyong mga tigulang nga lalaki, magdamgo og mga damgo. Kasagaran, samtang ang mga tao magkatigulang, sila kanunay nga mawad-an sa paglaom alang sa umalabot. Bisan sa pagkatigulang, sila magdamgo gihapon. Sa laing pagkasulti, sila nakakaplag og buhing paglaom. Ngano? Tungod kay sila adunay sigurado nga kasiguruhan nga ang kamatayon dili ang katapusan. Apan usa ka dalan padulong sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Unya kini nag-ingon ang inyong mga batan-ong lalaki makita og mga pananahon. Kini nagpasabot nga ang mga batan-on giatagan og tin-aw nga katuyuan sa pananaw alang sa ilang kinabuhi. Busa samtang nagulagway kung giunsa kini nga mga butang ipadayag kung madawat na ang espiritu. Ang bersikulo nagpadayon, bisan sa mga ulipon nga lalaki ug babae igabubo ko ang akong espiritu niadto mga adlaw. Gingon sa verse 32, nga bisan kinsa nga makatawag sa ngalan ni Jehova, pagaluwason. Sa daang tugon,
ang Ginoo sa daang tugon kay ang Ginoo pod sa bagong tugon. Kuha kini sa Buhat chapter 2. Sa Buhat chapter 2 verse 21, ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo kay nagpasabot nga masabtan ang kamatuoran mahitungod kang Hesus, gipayag si Hesus sa iyang baba. Ang Dios Amahan kay nagsaad nga mohatag siya og Espiritu Santo sa mga magtotoo. Busa ang Espiritu Santo nga moabot sa ato sa dihang kita mituo kay ang Espiritu nga gisaad sa daang tugon. Kung ato pang balikan nga mas layo, may bawa nato nga adunay kasiguruhan nga siya mismo ang Espiritu Santo nga giplano sa Dios nga ihatag sa mga magtotoo bago pa man gibuhat ang kalibutan. Sa diyang gibuhat niya ang walay katapusan nga tumong o gitudlo. Busa sa adlaw sa Pentecostes, si Pedro katong nakadawat sa Espiritu Santo nagwali sa ebanghelyo. Ang mga tao nga nagtigom gikan sa 15 kalain-laing mga rehiyon naminaw sa mensahe. Apan ang uban sa mga Hudyo nga nakadungog nini nagbibi-ay kanila nga nagingon nanghubog sila sa bagong vino. Si Pedro mitubag unsang orasan na karon nakakita na ba kamo og mga tao nga nahubog og sayo kayo? Kay kini sila dili mga hubog ingon sa pagdahom ninyo kay ikatulo pa lamang karon katakna sa adlaw. Sa Buhat chapter 2 verse 15 nagkutlo gikan sa Joel chapter 2 gipasabot ni Pedro nga nadawat na nila ang gisaad nga Espiritu Santo. Dayon samtang nagpadayon siya sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Buhat chapter 2 verse 38 nagingon unya si Pedro mingon kanila maginulsol kamo managpabautismo sa tagsa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa pagpasaylo sa mga sala o managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. Itong adlaw 3,000 ka mga taong naminaw sa mensahe naluwas ug nakadawat sa Espiritu Santo. Musa ang gisaad nga Espiritu Santo miabot sa Pentecostes. Yung ang Espiritu Santo nga mikunsad sa matag usa kanato mao ang samang gisaad nga Espiritu nga giingon sa Dios nga iyang ihatag kanato kung kita motuo. Wala siya miabot nga aksidente. Ang gisaad nga Espiritu Santo miabot karon atong tan-awon sa Galatia chapter 4 verse 4 unto 6. Apan sa pag-abot sa kahingpitan sa panahon gipadala sa Dios ang anak nga natawo sa usa ka babaye, natawo sa ilalom sa kasuguan aron pagtubson niya sila nga naa sa ilalom sa kasuguan aron makadawat kita sa pagkasinagop nga mga anak. Utungod kay mga anak kamo, ang Dios nagpadala sa Espiritu sa iyang anak ngani sa ato mga kasing-kasing nga ingon Aba Amahan. Ang Espiritu Santo nga nagpuyo sa mga naluwas mao ang Espiritu ni Jesus, ang anak sa Dios nga Amahan. Tungod kay ang Espiritu sa anak miani kanato, mahimo usab natong tawgon ang Dios nga atong Amahan. Ang pagtawag kaniya nga Amahan dili lamang magpasabot sa pagsulti sa pulong. Kini nagtudlo kanato nga ang usa ka suod nga pakig-uban o panagiusa uban sa Dios nagsugod na. Sa mubo nga paghisgot sa Galatia chapter 3 ug 4 mipasabot sa ebanghelyo sa grasya pinagi sa pag-refer sa daang tugon. 2,000 ka tuig sa wala pa maabot si Jesus, ang Dios mingon kang Abraham, ug akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod ug ikaw pagapanalanginan ko ug pagapadakuon ko ang imong ngalan ug mahimo ikaw nga usa ka panalangin. Ug pag-usab ug diha kaniya panalanginan ang tanang mga nasod sa yuta. Maingon nga si Abraham ituo o gipakamatarong karon ang tanan nga motuo gipanalanginan uban kang Abraham. Kita mga hintil nakaambit usab ni ana nga panalangin. Ikaduha, ang pagigsaad nga gihimo sa Dios uban kang Abraham, ang pagigsaad sa grasya gihatag una. Human ang katawan sa Israel milugsong ngadto sa Ehipto ug sa katapusan bibiya, sila mipuyo didto sulod sa 430 ka tuig. Ang Dios naghatag kanila sa balaod sa bukid sa Sinai. Unsa ang una o unsa ang order? Ang grasya gihatag una. Ug unya ang balaod gihatag. Nagpasabot ba kini nga ang balaod nagwagtang sa pakigsaad sa grasya? Dili gyud. Bisan sa mga tao kung matukod na ang pasalig, dili kini dali nga isalikway. Busa nganong gidugang sa Dios ang balaod sa ulahi human sa paghatag sa pakigsaad sa grasya. Wala kini gihatag aron sa pagwagtang sa pakigsaad sa grasya, kundi aron sa malig-on ang pagtukod niini. Unsay ibot pasabot niini? Sa pagtuo sa grasya, sa pagtuo sa katubsanan. Kinahanglan una nga masabtan ang sala. Ang rason ngano nga gihatag sa Dios ang balaod mao ang pagpahibalo sa mga tao sa sala aron makaabot sila sa ebanghelyo nga natuman pinaagi ni Hesukristo. Si Kristo mismo
Busa, gidugang ang balaod. Busa, ang pakigsaad ug ang balaod adunay samang katuyuan. Ang kasabutan sa grasya usa ka kasabutan nga naghatag og grasya, samtang ang balaod nagtumong usab sa kanang agrasya. Apan partikular nga nagsilbi nga papel sa pagpahibalo sa mga tao bahin sa sala aron masabtan nila ang grasya. Mao kini ang mensahe sa Galatia chapter 3. Ang Galatia chapter 3 ug 4 naglangkob sa tinuod nga katingalahang kamatuoran. Sa pagpatinaw niini, si Pablo miingon nga ang pakigsaad sa grasya naguna ug ang balaod misunod. Ug unya si Kristo miabot. Sa pagtin-aw niini, siya nag-ingon hangtod nga si Kristo moabot o mutuman sa ebanghelyo, kita ubos sa magmamando. Usab, kini giingon sa Galatia chapter 4 verse 2. Kini anaa siya sa ilalom sa mga magbalantay ug sa mga tinugyanan sa panahon nga gitagal sa amahan. Neto mga adlaw, sa dihang nataw ang usa ka bata sa usa ka dato nga pamilya, ang bata unang gitugyan ngadto sa usa ka sulugoon nga gitawag og magbalantay. Hangtod nga ang bata mosulod sa formal nga pag-eskwela. Halos gikan sa 1 ngadto sa 12 ka tuig ang edad, ang bata magpabilin ubos niini nga magbalantay. Sa laing pagasulti, ang magbalantay mao'y responsable sa edukasyon sa bata sa balay sa dili pa magsugod ang formal nga pag-eskwela. Unya gikan sa edad nga napulo o 3 hangtod sa 25 ang edad diin ang bata hingpit nga makagamit sa iyang otoridad isip anak. Ang bata gibutang ubos sa mga magbalantay o mga sinaligan. Bisan og natawo siyang anak, samtang bata pa siya, wala pa siya hingpit nga makatuman sa iyang katungdanan. Busa pagkahuman sa panahon ubos sa magbalantay, ibutang siya ubos sa mga magbalantay o mga sinaligan. Ang tigbantay maong responsable sa pagbansay sa kinaiya sa bata gikan sa edad nga 13 hangtod sa 25. Samtang ang gisaligan nagdumala sa kabtangan, unya sa pag-abot og 25, ang anak nga lalaki mohawa gikan nila ug magsugod sa pagtrabaho sa bug-os ingon nga usa ka anak nga lalaki. Gamit kining ilustrasyon, gisaysay ni Pablo nga gihatag sa Dios ang balaod ug gibutang ang Israel ubos niini. Kini susama sa pagbutang sa bata ubos sa usa ka guardians o trustees. Ingon ini, ang pagbuhat sa Dios sulod sa libuan ka tuig sa kasaysayan, unya sa hustong panahon, si Jesus miabot. Gituman ni Jesus ang ebanghelyo. Karon, bisan kinsa nga maghinulsol ug motuo mahimong usa ka bata, usa ka anak hangtod niadto ang katawhan gipiyal ubos sa maong pagkatinugyanan sa tibuok kasaysayan. Gingon sa verse 4, apan sa pag-abot sa kahingpitan sa panahon, gitakna sa panahon miabot, apan sa pag-abot sa kahingpitan sa panahon gipadala sa Dios ang anak nga natawo sa usa ka babayi, natawo sa ilalom sa kasuguan. Atong dunganan ug basa aron makadawat kita sa pagkasinagop nga mga anak. Sa Galatia chapter 4 verse 5, sa kasaysayan gikan sa panahon nga gihatag ang balaod hangtod sa pag-abot ni Jesus, ang mga tawo ubos sa mga magbalantay ug mga tinugyanan. Ang kamatuoran parehas alang kanato. Sa wala pang kaluwasan, kita ubos sa orihinal nga balaod. Atong basahon sa verse 6. Ug tungod kay mga anak kamo, ang Dios nagpadala sa Espiritu sa iyang anak ngani sa atong mga kasing-kasing nga nag-ingon Aba Amahan. Sa diyang naluwas na kita, ang atong pagkatao nahimo mga anak sa Dios. Mga kaigsuonan, unsa ka talagsaon kini? Nahimo akong anak sa Dios, ang mabubuhat sa langit ug yuta. Talagsaon ka na nga kamatuoran. Busa gingon sa Juan chapter 1 verse 12, apan sa tanan nga nagdawat kaniya, kanila naghatag siya sa katungod sa paghimo mga anak sa Dios. Kanila nga nanagtuo sa iyang ngalan. Ang paghimong anak sa Dios gitawag og katungod og otoridad. Sa pagkakaron wala gyud tay gibati apan kung mobarog ka atubangan sa Ginoo, sa katapusan imong masabtan kung unsa ka talagsaon ang tinuod nga otoridad sa paghimong anak sa Dios. Ug mao kini ang giingon sa Roma chapter 8 verse 17, kung kita mga anak man busa, mga manununod kita, mga manununod sa Dios.
masig ka manununod ni Kristo. Kung kita mga anak sa Dios, unya kita mga manununod. Siya espesipikong miingon nga kita mga manununod uban ni Kristo. Kaubang mga manununod ni Kristo. Busa nadawat na nato ang posisyon o katungod isip mga anak. Unya, tungod kay ang Espiritu sa anak, ang Espiritu Santo, mayani ka nato, gitawag nato ang Dios nga Aba Amahan. Aba Amahan, samtang sa atong paingon nga tatay sa mga bata pa kita ug amahan sa diyang kita dako na. Ang pagtawag kaniya nagpasabot og lahom nga panag-ambit. Ang pagtawag kaniya nagpasabot og lahom nga panag-ambit ug ang panag-ambit nagsugod na karon. Alang kanimo, say gayon nga ikaw na luwas, ang panag-uban o pakikiusa sa Dios nagsugod. Karon nga kini nga asosasyon ug panagiusa nagsugod na. Dili ba kinahanglan nga ang usa ka luwas nga tawo makahibalo niini? Ang Ginoo miluwas kanato ug mipadala siyang anak, ang Espiritu Santo sa pag-ani kanato aron kita makabaton o pakigambitay o panagiusa uban sa Dios. Kung kita magkinabuhi nga wala mahibalon ini, kita makahayagom og daghang kapildihan. Atong tan-awon sa unang Juan chapter 1 verse 3 hangtod sa 4. Unang Juan chapter 1 3 hangtod sa 4. Ato ni siyang basahon og dungan. Unang Juan chapter 1 3 hangtod sa 4. Ang among hingkit-an og hindunggan kinamantala namo kaninyo aron kamo usab may pakag-ambit uban kanamo. Ug ang atong pakag-ambit usab uban sa amahan ug siyang anak nga si Hesukristo. Ug kini mga butanga ginasulat namo kaninyo aron mamahingpit ang among kalipay. Sa pagtanaw niini dinhi, ang atong panag-uban anaa sa mga tawo nga naluwas uban kanato. Dios nga amahan ug siyang anak nga si Hesukristo, ang Dios nga anak. Adunay pakig-ambitay uban kanamo. Dinhi, ang panag-uban nagsugod tali sa Dios ug amahan. Dios nga anak ug nga si Hesukristo ug sa mga naluwas. Sa diyang ang usa ka bata matawo sa usa ka pamilya, ang iyang pagpakig-uban sa maong pamilya magsugod. Sa samang paagi, sa diyang kita maluwas, ang panag-uban magsugod uban sa mga sakop sa pamilya nga nahimo mga anak sa Dios. Sa samang pamaagi, ang pakigdait sa amahan ug sa iyang anak nga si Hesukristo nagsugod na. Gisulti sa unang Korinto chapter 1 verse 9. Matinumanon ng Dios nga pinagi kaniya, gitawag kamo ngadto sa papakig-ambit sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong nga gitawag kamo nagpasabot nga giluwas kaniya ngadto sa pakig-ambit sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang sa o kauban nagpasabot nga magkauban. Gibutang niya kita sa panag-uban. Diya niya na nga panag-uban siya nagpaluyo kanato, nagiya kanato og dayon nagpatubo kanato. Nagpaligon kanato o nagamit kanato sumala sa kabubuton sa Dios. Sa ingon nagbag-o kanato nga mahimong sama sa mga anak sa Dios. Gipili niya kita pag-ayo niining panag-uban hangtod sa ikaduhang pag-anhi sa Ginoo. Pusa, dili na lang ta maminaw og mga wali matag Domingo ug Miyerkules. Ang dili pagpaminaw kanila mas dakong problema. Apan gawas sa pagpaminaw sa publikong mga sermon sama sa Domingo ug Miyerkules, kinahanglan usab nga direktang moapil sa mga panagtapok. Ingon ni ana ang panag-uban o fellowship. Ang panag-uban o fellowship mahimo ra kung mag-uban ta, dili ba? Ang usa ka pamilya kinahanglan magiusa aron adunay panag-uban o fellowship. Busa kinahanglang motambong ka sa cell group fellowship, mga district meetings, youth group fellowship, o department meeting, ug adunay direct fellowship. Busa, iyang gihatag kanato ang Espiritu sa anak aron kita makabaton og lalom nga pagila ug pakig-uban sa Dios. Kini usa ka butang nga angay pasalamatan. Ang Dios mao nga atong amahan. Unsa ang papel sa Dios nga atong amahan? Hunaw na kini. Unsa ang papel sa mga ginikanan sa usa ka pamilya alang sa ilang mga anak? Mahimo atong tagdon kini. Una, gigampanan nila ang papel sa tigatiman, kini nagpasabot nga sila magpadako sa mga bata. Sunod, gigampanan nila ang papel sa tighatag. Naghatag sila kung unsa ang kinahanglan, dili ba?
Unya sila nagdula sa papel sa mga tigpanalipod, nagbantay sa mga bata. Unya kung ang mga bata naglisod, sila ang magdasig o maghupay. Ug usahay, kung may salaag ang bata, ang mga ginikanan usab ang modisiplina, magsilot o magbadlong. Usab kung ang bata nanginahanglag tambag o usa ka tigbansay alang sa usa ka agianan sa tiyan, sila mulihok ingon usa ka magtutudlo. Ang mga ginikanan adunay daghang katungdanan, dili ba? Ang pakiguban sa Dios nagpasabot nga ang Dios Amahan nagtuman niini nga mga katungdanan alang kanato sulod sa mga panagtigom. Diya sa kongregasyon, siya nagatiman kanato, siya nagtagana alang kanato ug siya nahimong atong tigpanalipod. Ug siya ang atong tigdasig ug maghupay. Usay siya ang atong tigdisiplina. Usay siya mulihok isip magtatambag. Busa siya naghimo kanato nga tinuod nga mga anak sa Dios. Pagkahuman, kung may kinahanglan kita, makastorya kita sa Amahan. Busa kinahanglan na lang ta nga magampo. Ug sigurado nga ang tabang sa Dios anaa. Unya, unsa man ang atong bahin sa pagpakiguban o fellowship sa Dios, ang atong bahin kinahanglan kitang maglakaw sa kahayag. Dinhi sa unang Juan chapter 1 verse 5 para maglungtad ang fellowship, ang Dios kahayag. Kinahanglan usab nga maglakaw kita sa kahayag aron adunay normal nga fellowship. Atong basahon gikan sa verse 5. Unang Juan chapter 1 verse 5 hangtod 7. Unang Juan chapter 1 verse 5 hangtod 7. Kini mao ang balita nga hinunggan namo gikan kaniya ug gimantala namo kaninyo yang Dios maong kahayag ug kaniya wala gayud ing kangitngit. Kung kita moingon nga kita adunay pakig-ambit uban kaniya ug kita nagalakaw sa kangitngit, kita namakak ug wala magbuhat sa kamatuoran. Apan kung kita nagalakaw diha sa kahayag sama kaniya nga naa sa kahayag, kita adunay pakig-ambitay sa usag-usa ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang kasalanan. Kini nagpasabot nga siya naghatag kanato og kusog sa pagbulag sa sala sa atong kinabuhi. Ang kinahanglan natong buhaton alang sa panag-uban mao nga kita kinahanglan usab nga maglakaw sa kahayag. Kung kita makasala og nagpuyo sa sala samtang nag-angkon nga adunay pakig-ambitay sa Dios, kana usa ka bakak. Kana kay usa ka bakak. Karon, ikaupat atong ablihan ang Galacia adto ta sa Galacia chapter 4 verse 28 hangtod sa 29. Galacia chapter 4 28 hangtod 29. Atong dunganan og basa. Verse 28 hangtod 29. Atong dunganan og basa. Busa kita mga igsuon sama kang Isaac, mga anak sa saad. Apan ingon kaniadto siya nga gipanganak sumala sa unod, naglutos kaniya nga gipanganak sumala sa espiritu mausab kini karon. Ang tawo nga naluwas usa ka anak sa saad ug natawo sumala sa espiritu. Mao kana ang kahulugan niini nga sulod. Busa dili malikayan nga makaagi sila og paglutos gikan sa mga tawo sumala sa unod. Mao kana ang gipasabot niini. Tukuti ko ninyo nga ipasabot nako sa mubo ang gigikanan. Si Abraham adunay duha ka asawa. Ang usa mao si Sarah ug ang usa mao si Hagar. Ang Dios misaad sa paghatag kang Abraham og anak nga lalaki pinagi siyang asawa nga si Sarah. Ug sumala niya nga saad nga makita sa Genesis chapter 21 yang gihatag si Isaac. Busa si Isaac usa ka anak sa saad. Natawo pinagi sa saad sa Dios. Si Isaac usa ka modelo sa usa ka naluwas pinasikat sa saad sa grasya. Ang saad nga kung mutuo ka, maluwas ka. Usa nga natawo sa espiritu. Apan, dili laing tao, ang asawa nga si Hagar. Gikuha ni Abraham si Hagar ug nanganak siya kang Ismael. Nganong iya man tong gibuhat, human siya mibiya sa Ur sa mga Kaldianhon sa iyang pagpaingon sa Haran, sadyang siya miabot sa yuta sa Kanaan, siya kay 75 years old, sadyang siya mibiya sa Haran. Apan, dugay nga panahon ang milabay ug ang Dios wala maghatag kaniya og anak pinagi kang Sara ingon sa gisaad. Busa si Abraham namati sa sugyot ni Sara nga iyang asawa ug gikuha niya si Hagar, ang ulipo ni Sara, ug nanganak og usa ka anak nga lalaki si Ismael. Tungod ba kini sa saad o pinagi sa iyang tawhanong pagi? Kadto maoy iyang kaugalingong paagi. Wala siya matawo sa saad, natawo siya pinagi sa pisikal o unodnong paagi ni Abraham. Unsay pasabot niini?
Kini nga Ismael usa ka anino nga nagsimbolo sa tanang dili luwas nga mga tawo nga naningkamot nga makadto sa langit pinaagi sa pagsunod sa mga buhat sa balaod. Mao kini nag-ingon sa verse 28, busa kita mga igsuon sama kang Isaac mga anak sa saad. Ang tao nga naluwas tungod kay sila naluwas pinasikat sa saad sa Dios pinagi sa pagtuo sa iyang gisaad usa ka anak sa saad. Atong basahon ang verse 28. Busa kita mga igsuon sama kang Isaac mga anak sa saad. Ang tao nga naluwas tungod kay sila naluwas pinasikad sa saad sa Dios pinagi sa pagtuo sa iyang gisaad usa ka anak sa saad. Ug tungod kay ang balang espiritu may kunsad kanato ingon nga buhat sa espiritu kita mao gipanganak sumala sa espiritu. Apan adunay daghang mga tawo nga iya ni Adan nga dili motuo. Gawas niya itong hingpit nga dili magtotoo, katong nag-angkon nga mituo apan naningkamot nga makaadto sa langit, pinagi silang kaugalingong pagsunod sa balaod nga mga pamaagi, pinagi silang kaugalingong pagkamatarong. Kining tanan nga mga tao gitawag dinhi nga gipanganak sumala sa unod. Sa unsang paagi ang gipanganak sumala sa unod, gilutos ang gipanganak sa saad. Genesis 21 ato makita si Ismael nga mipatay kang Isaac. Mao kana ang gipasabot niini, ang natawo sa unod nga nagpatay sa natawo pinagi sa saad, ang tinuod nga manununod. Ug kung ingon sa Genesis 21 verse 10, isalikway mo kining ulipon nga babae ug ang iyang anak. Sa katapusan sila gipapahawa. Sa samang paagi katong natawo sa unod dili makabarog atubangan sa Dios ug itambog ngadto sa walay katapusang imperno. Sa pag-ingon, apan ingon kaniadto siya nga gipanganak sumala sa unod, naglutos kaniya nga gipanganak sumala sa espiritu, mausab kini karon. Kini nagpasabot nga ang eksaktong samang butang nahitabo karon. Mga igsuon, ang Biblia nagisgot niini nga kasaysayan. Si Cain ug Abel naghalad og mga halad ngadto sa Dios. Si Cain mo'y usa-usab ka tawo nga nag-alagad sa Dios, apan si Abel gawas niadtong naluwas pinagi sa pagtuo. Samtang si Cain nagpasabot niadtong ningkamot sa pagduol sa Dios pinagi silang kaugalingong paningkamot ug mga buhat gidawat sa Dios ang halad ni Abel apan wala niya dawata ang kang Cain. Sa Genesis chapter 4 verse 8, si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang gisuon ug iyang gipatay siya. Ang natawo sumala sa unod nagluto sa natawo sumala sa espiritu. Tinud usab kini kang Jacob ug Esau. Si Esau ang magulang ug si Jacob ang manghud. Bisan og si Jacob ang ikaduha, iyang gipangayo ang panalangin sa katungod sa pagkapanganay o pagmagulang ug nadawat kini gikan sa Dios. Tungod nini, si Esau nagdumot kaniya o misulay sa pagpatay kaniya nga nagpugos kang Jacob sa pagkalagyo. Bisan piniana ang natawo sumala sa unod naglutos kaniya nga natawo sumala sa espiritu. Sama sa gihampak ni Ismael si Isaac, ang natawo sumala sa unod naglutos usab sa natawo sumala sa espiritu. Tanawang panahon ni Jesus, ang mga lider sa relihiyon sa mga Hudyo nga nangangkon nga nag-alagad sa Dios apan natawo sumala sa unod ug walay kinabuhi, naglansang kang Hesus sa krus sa diyang giwali ang ebanghelyo. Ang mga lider sa relihiyon sa Hudyo nga sakop sa Judaismo naglutos sa mga apostoles. Gitawag nila siya pangulo sa pundok. Unsay pasabot niini? Mausab kini karon. Kini nagpasabot sa usa ka istorya nga nagpadayon sa pagbuklad sa tibok kasaysayan sa Biblia. Kini tinuod sa dihang ang Biblia gisulat. Kini tinuod karon bisan sa atong kaugalingong kaliwatan. Katong natawo sumala sa unod naglutos, niadtong natawo sumala sa espiritu. Mausab kini karon. Ang eksaktong samang butang nga nagakahitabo karon. Magiingon sa ikaduhang Timoteo chapter 3 verse 12. Oo, ug ang tanan nga mahagugma magkinabuhi sa pagkadili Dios nun, di kang Kristo Jesus maganto sa paglutos. Kung kita nagtingwa sa pagkinabuhi nga matarong, ingon nga iya sa Ginoo, utungod kay kini nga kalibutan adunay lahi nga mga mithi kaysa Ginoo, klaro nga kita dili kalikayan nga magatubang sa paglutos. Apan bisan pa niini mahimo kitang magmaisugon. Nganong ingon ana man sa 1 chapter 16 verse 33, sa kalibutan kamo may kagul-anan apan sumalig kamo gidaog ko ang kalibutan. Isunod nato ang mga tunob sa Ginoo sa kalibutan nga iya nang gibuntog. Kung kita mosalig kaniya ug mosunod kaniya, siya magpabilin uban kanato ug mohatag kanato og kadaugan. Busa bisag dili nato malikayan ang paglutos o pagdumot, mahimo gyapon kitang magmaisugon. Ug ikalima,
Mo kini ang sunod. Atong tanahon sa Galatia chapter 5. Galatia chapter 5 verse 5 ug 6. Ato po ning basahon. Galatia chapter 5 verse 5 hangtod sa 6. Galatia chapter 5 verse 5 hangtod sa 6. Atong basahon. Kay kita pinaagi sa Espiritu tungod sa pagtuo na nagpaabot sa paglaom sa pagkamatarong. Kay kang Kristo Jesus, bisan ang giserkonsisyonan, bisan ang walay serkonsisyon, walay bisan unsa nga kapuslanan kundi ang pagtuo nga nagabuhat pinagi sa gugma. Tungod sa pagtuo na nagpaabot sa paglaom sa pagkamatarong. Iyang gisumpay ang pagtuo o paglaom. Unya, pagtuo nga nagabuhat pinagi sa gugma. Iyang gisumpay ang gugma o pagtuo. Nagisgot siya bahin sa pagtuo, paglaom o gugma. Ato makita ang usa ka tawo nga naluwas kay gihatagan og pagtuo, paglaom o gugma pinaagi sa balaang espiritu. Sa laing pagasulti, sila mga tawo nga dunay pagtuo, paglaom o gugma. Ang balaang espiritu makapahimo kanato nga mabuhi sa pagtuo uban sa gugma. Siya usab ang hinungdan nga kita magbuhat sa paglaom sa pagkamatarong. Kung nagpalig-on kanato, pagtuo nga nagabuhat pinagi sa gugma. Klaro nga doon na kita niining tulo ka butang, pagtuo, paglaom o gugma. Ang maluwas, nagpasabot sa pagdawat sa pagtuo. Mao nga giingon sa Judas chapter 1 verse 3, naaghat ako sa pagsulat kaninyo sa pagpahamatngon kaniya nga makibisog kamo sa dakong kainit tungod sa pagtuo nga gitugyan sa makausa alang sa gihapon ngadto sa mga balaan. Kini pagtuo nga gitugyan sa makausa, ang Dios ang naghatag niini, dili ba? Utong gihatag niya kini pinagi sa Espiritu Santo, nadawat nato kini nga pagtuo. Mausab si kaduang Pedro chapter 1 verse 1 giingon, alang kanila nga nahiagom sa sama nga hamili nga pagtuo uban kanamo, diya sa pagkamatarong sa atong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Kini nag-ingon, ngadto ni adtong nakadawat, kita makadawat og hugot nga pagtuo. Ang naluwas nga tao siguradong adunay pagtuo sa pagkatinuod. Ang pagkaluwas mo'y direktang resulta sa gugma sa Dios. Kini mo ang bunga sa iyang gugma. Busa sa Juan chapter 3 verse 16 giingon, kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong. Ang atong kaluwasan resulta sa gugma sa Dios. Sa Apokalipsis o Revelation chapter 1 verse 5 giingon usab, kaniya nga nagugma kanato, nga naghugas kanato gikan sa atong mga sala pinagi sa iyang dugo. Ang iyang gugma mao ang nagpagawas kanato gikan sa atong mga sala. Ang gugma nga iyang gihatag nga walay bayad, ingon usab sa Roma chapter 5 verse 8, apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita si Kristo namatay tungod kanato. Ang kamatuoran nga si Kristo namatay sa krus mikuha sa atong pagkahinukman o miula sa iyang dugo alang sa atong mga sala. Busa sa diyang kita makadawat, sa diyan kita nakadawat sa kapasayloanan sa atong mga sala, kita usab nakadawat sa iyang gugma. Sa Roma chapter 5 verse 5, ug ang paglaom dili magapakaulaw kay ang gugma sa Dios ginabubo sa atong mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Nadawat nato ang kapasayloanan sa atong mga sala. Ug sa samang higayon, nadawat nato ang iyang gugma. Sa usa ka naluwas nga tawo adunay gugma. Unsang matanga sa gugma kana? Tungod kinadawat nato ang iyang gugma, aduna nakitay gugma sa Dios ug sa uban. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan. Usab ang naluwas nga tawo adunay paglaom. Ang tanang paglaom sa kalibutan mo'y patay nga paglaom. Apan ang paglaom nga nadawat sa usa ka naluwas mao ang buhi nga paglaom. Mao nga sa unang Pedro chapter 1 verse 3 hangtod sa 4 giingon, gipakatawo pag-usab niya ngadto sa buhing paglaom. Ngadto sa usa ka kabahin nga dili madunuton ug walay buling ug dili mulubad, nya gitagana didto sa langit alang kaninyo. Kita adunay buhing paglaom, usa ka paglaom nga siguradong matuman. Sa Galatia chapter 5 verse 5 na nagpaabot sa paglaom sa pagkamatarong. Unsa paglaom sa pagkamatarong? Mao kini paglaom sa mga matarong. Sa kaduang Pedro chapter 3 verse 13, nagisgot bahin sa bagong mga langit ug sa bagong yuta nga niini nagapabilin ang pagkamatarong. Kini nagtumong sa bagong langit o bagong yuta nga napuno og nag-awas sa pagkamatarong. Tong hiyuptan ang paglaom sa pagkamatarong. Ang paglaom mao'y nagpalig-on o nagtabang kanato nga magmalaw tayon. Gikan sa mga sikat nga painting, adunay usa ka obra maestra nga gitawag og Hope o Paglaom nga gihimo ni Frederick Watts.
Tan-awon ninyo kini sa internet unya. Sa painting, nay babae nga naglingkod sa ibabaw sa globo. Nagsulob siya og gisi nga sapot, ang iyang mga mata gitabunan. Butas siya apan nagbitbit siya og alpa o harp. Ang tanan nga mga kwerdas sa harp naputol. Gawas sa usa, unsa kanang string, kini mao ang PC o string sa paglaom. Mao nga paglaom ang titulo sa maong painting. Nagpasabot kini nga bisag naguba ang tanan, basta duna kay paglaom, makalahutay ka. Tinuod kini. Sa Hebrehanon chapter 6 verse 19 nagingon nga atong gibatunan ingon nga sinipit sa kalag o sa kapaglaom nga may katinuan ug malig-on ug nagasulod kanato sa sulod sa tabil. Sa sulod sa tabil. Din ang Dios nagpuyo. Kini ang paglaom nga nagtugot kanato sa pagpuyo pinagi sa hugot nga pagtuo. Sigurado og makanunayon hangtod kita makasulod sa mahangturong gingharian sa Dios. Sama sa usa ka angkla nga hugot nga gitaod sa ilalom sa dagat aron mapugnan ang sakyanan nga maanod bisan pag ang kusog nga bagyo moigo. Ang paglaom nagkupot kanato pag-ayo. Ang Biblia nag-ingon nga ang paglaom mao ang atong angkla. Muani pag-usab ang Ginoo. Kinahanglan natong makita ang naong sa Ginoo. Musulod kita sa walay katapusang langit nga atong ipangandoy. Usa ka dapit nga dili madunot, balaan o walay pagkahanaw. Din ang gugma ug himaya sa Dios nagawas. Musulod kita niya ng dapita nga puno sa pagkamatarong. Aduna kita niini nga paglaom. Aduna kita niini nga paglaom. Ug tungod kay kita adunay paglaom, kita mulahutay. Ang Biblia nag-ingon kita naghulat sa paglaom sa pagkamatarong. Busa, ang pagtuo, paglaom o gugma, magkauban. Kanunay silang konektado. Kanunay silang konektado. Atong tanawon sa Efeso chapter 1 verse 15. Efeso chapter 1 verse 15. Efeso chapter 1 verse 15 hangtod sa 16. Ato po ning basahon. Tungod niini ako usab sa pagkadungog sa inyong pagtuo sa Ginoong Hesus nga anaa kaninyo ug sa gugma nga inyong gipakita sa tanang mga balaan. Wala ako magundang sa pagpasalamat tungod kaninyo nga gilakip ko kamo sa akong mga pagampo. Dingon dinhi inyong pagtuo sa Ginoong Hesus, gugma nga inyong gipakita sa tanan nga mga balaan. Sa verse 18, sa maiwagan ang mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong hibaluan kung unsang inyong paglaom sa iyang pagtawag. Nini nga bersikulo atong makita ang paglaom, ang pagtuo, paglaom o gugma nagkahiusa. Sila konektado sa usag-usa. Atong tanawon pod ang Colossus chapter 1 verse 4 hangtod sa 5. Colossus chapter 1 verse 4 hangtod sa 5. Ato po ning basahon. Sa pagdungog namo sa inyong pagtuo di kang Kristo Jesus ug sa inyong gugma alang sa tanang mga balaan tungod sa paglaom nga natagana alang kaninyo sa mga langit na kaniadto hingdunggan ninyo diya sa pulong sa kamatuoran sa mayong balita. Nini nga bersikulo atong makita ang pagtuo, gugma alang sa tanang mga balaan o paglaom nga natagana alang kaninyo sa mga langit. Ang pagtuo, paglaom o gugma konektado, dili ba? Tong tanawon pod sa Hebrehanon chapter 10 o Hebreo chapter 10. Hebrehanon chapter 10 verse 22 hangtod 24. Ato po ning basahon, manuol kita uban ang matuod nga kasing-kasing nga may hingpit nga katinuan sa pagtuo sa nasabligan ng atong mga kasing-kasing gikan sa usa ka dautan nga kaisipan ug sa nadigo ang atong lawas sa tubig nga maputli og pinalandungay kita ang usag-usa aron sa pag-aghat ngadto sa gugma ug sa mga maayong buhat. Magmalig-on kita sa pagsugid sa atong paglaom aron kita ang dili kini matarog kay matinumanon ang nagsaad. Sa Hebrehanon chapter 10 giingon manuol kita uban ang matuod nga kasing-kasing nga may hingpit nga katinuan sa pagtuo. Ato makita dinhi ang pagtuo sa verse 24. Ato po makita dinhi sa unang Pedro chapter 1 verse 3. Unang Pedro chapter 1 verse 3. Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga sumala sa iyang dakong kaluoy kita gipakatawo pag-usab niya ngadto sa buhing paglaom pinagi sa pagkabanaw ni Hesukristo gikan sa mga minatay. Mo kini ang paglaom sa verse 8 hangtod sa 9 nga sa wala ninyo hikit
inyong gigugma ug nga bisan wala ninyo siya hikit karon apan sa pagtuo nagakalipay kamo sa halabihan gayud sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya. Sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Sa verse 3, ato makita ang paglaom. Sa verse 8 ug 9, ato makita ang pagtuo o gugma. Magkuyog sila. Kano tong tanaw ng verse 21 ug 22. Unang Pedro chapter 1 verse 21 ug 22. Nga pinagi kaniya kamo mga magtotoo sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay ug mihatag kaniya sa himaya aron ang inyong pagtuo ug paglaom mahamutang sa Dios. Samtang nagulay kamo sa inyong mga kalag diya sa pagkamasinulundon sa kamatuoran ngadto sa gugma nga walay pagkasilingkapaw sa mga igsoon, may gugmay kamo ang usag-usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Sa verse 21 ato makita ang pagtuo o paglaom. Sa verse 22 kini nag-ingon nga may gugmay sa usag-usa nga mainiton gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing kini ang gugma. Ato pong tan-awon sa unang Tesalonica chapter 1 verse 3. Unang Tesalonica, chapter 1, verse 3. Ato pong basahon, nga sa walay hunong, naghinumdum kami sa tubangan sa atong Dios ug Amahan sa inyong buhat sa pagtuo, sa paghago sa gugma ug pagpailob sa paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Pagtuo, paglaom ug gugma. Ang pagtuo, nagapamunga og mga buhat. Tungod sa gugma, kita naghago. Tungod sa paglaom, mibarog kita nga lig-on. Kini usa ka set. Sa usa ka naluwas nga tao, ang pagtuo, paglaom o gugma nagkahiusa isip usa ka set. O tibuok na nato kini mga butanga. Karon atong tan-awon ang unang Korinto chapter 13 verse 13. Kini usa ka ilado nga bersikulo. Unang Korinto chapter 13 verse 13. Atong basahon, apan karon Unang Korinto chapter 13 verse 13, apan karon magapabilin ang pagtuo, ang paglaom, ang gugma, kining tutulo. Ug ang labing dako niini mao ang gugma. Kini nag-ingon karon magapabilin. Busa diya sa usa ka naluwas nga tawo ang pagtuo, paglaom ug gugma kanunay nga nagpabilin. Apan karon magapabilin ang pagtuo, ang paglaom, ang gugma. Ang paglaom kinahanglan nga dili mawala. Ang pagtuo kinahanglan dili molubad. Ang gugma kinahanglan dili usab mawala. Dili na tubiyaan ang atong unang gugma. Apan karon magapabilin ang pagtuo, ang paglaom, ang gugma, kining tutulo ug ang labing dako niini mao ang gugma. Kinahanglang magkinabuhi kita sa balaod sa gugma. Sa unang Korinto chapter 16 verse 14, ang tanan ninyo nga mga buhat buhaton ninyo sa gugma. Ug sa unang Korinto 16 verse 22, kung may tao nga wala mahagugma sa Ginoong Hesukristo, pagtunglohon siya. Ang Ginoo moabot. Sa Efeso chapter 6 verse 24, ang grasya ana sa tanan nga mga nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo, uban ang gugma nga walay pagkadunot. Nga nagpasabot sa paghigugma kaniya nga walay kausaban. Karon tanawa kini, pinagi sa balang espiritu, nagulat kita sa paglaom sa pagkamatarong. O pinagi sa balang espiritu, nakinabuhi kita sa pagtuo pinaagi sa gugma. Ang balaan nga espiritu nagpuyo sa ato, naghatag sa ato o paglaom ug nagiya sa ato sa pagkinabuhi pinagi sa pagtuo, nagbuhat pinaagi sa gugma. Sa ato pa, iyang gihimo ang pagtuo, paglaom ug gugma nga modagaya sa sulod nato. Gipatubo niya sila. Mao kana ang buhat sa balang espiritu. Ang kinabuhi nga gitultulan sa balang espiritu usa ka kinabuhi nga nag-awas sa pagtuo, paglaom ug gugma. Mo kini kinabuhi nga gigihan sa balang nga Espiritu Santo. Pagtuo, paglaom ug gugma. Karon balikan nato ang Galatia chapter 5. Galatia chapter 5 verse 16 hangtod 17. Hangtod 17. Atong basahon, busa giingon ko, magawi kamo sumala sa espiritu ug dili kamo magatuman sa kailibgon sa unod. Kaya ang unod nagakaibog batok sa espiritu ug ang espiritu batok sa unod. Kay kini sila nagasupakay ang usag-usa aron dili ninyo pagabuhaton ang mga butang nga buot ninyo. Karon, tungod yang balang espiritu nagpuyo sa sulod nato, ang Biblia nagmando kanato magawi kamo sumala sa espiritu. Dili kini usa ka optional.
Kini usa ka sugo, kini mao ang pagsulti sa laing tao nga usa ka luwas nga tao adunay duha ka kinaiya nga magkauban. Sa ato makita dinhi kay ang unod nagkakaibog batok sa espiritu, ang espiritu batok sa unod. Ang tingwa sa espiritu ug ang tingwa sa unod ana sa sulod sa usa ka tawo. Ang Biblia nagisgot kanila ingon nga ang gawas nga tao ug ang sulod nga tao ug kini usab naghulagway kanila nga tigulang ug bag-ong tao. Ang atong sulod nga tao nga nabuhi ug diin ang balang espiritu nagpuyo mao ang bag-ong tao. Apan sa atong unod anaa ang makasasalang kinaiya nga atong napanunod gikan kang Adan. Kini mao ang gawas nga tao ug ang tigulang nga tao. Busa sa sulod sa usa ka tawo adunay pakigbisog tali sa gawas nga tao ug sa sulod nga tao. Ug usa ka pakigbisog tali sa daan nga tao ug sa bag-ong tao. Sadya nga ang usa ka tawo naluwas, kini nga pakigbisog magsugod. Bisan unsay angay natong buhaton, bagawi kamo sumala sa espiritu. Unsay bot pasabot niini? Pasabot kini sa paghibalo kung unsa ang kabubuton sa espiritu. Magpasakop sa kabubuton sa espiritu ug dili kamo magatuman sa kailibgon sa unod. Kini wala magpasabot nga ang mga tingwa sa unod dili na mopatigbabaw. Kini nag-ingon nga dili kini hatagan og kalipay. Dili hatagan og kalipay. Mangutana ko ninyo, ang daw ta mga tingwa dili na ba mo paibabaw? Wala na ba gyud kamoy daw ta mga tingwa? Wala kini mag-ingon nga ang mga tingwa dili na mo paibabaw. Kinahanglan natong masabtan kini nga bersikulo sa husto. Kini nag-ingon og ayaw pagtagbaw sa mga tingwa sa unod. Unsay bot pasabot niini? Kini nagpasabot nga kun kita mo pili sa pagsunod og magkinabuhi sumala sa espiritu, kita makahimo sa pagkontrol sa atong mga tingwa. Kini nagpasabot nga kita makahimo sa pagkontrol sa mga tingwa sa unod. Kini nagpasabot nga kita makahimo sa pagpugong sa kaugalingon. Na ang tinguha o kaibog sa unod, ana pa natong madumala, makontrol o mapugnan kini. Unsang paagi sa pagbuhat niini? Kana mao ang paglakaw sumala sa espiritu. Ang Espiritu Santo nagpuyo kanato o nagpahibalo kanato kung unsa ang kabubuton sa Dios. Ug siya naghatag kanato sa tinguha nga magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Ug siya wala lamang naghatag kanato sa tinguha apan siya naghatag usab kanato sa gahom sa pagkinabuhi ni anang paagiha. Mao kini ang buhat sa Espiritu Santo. O gitugutan niya kita nga mabuhi. Kini ang buhat sa Espiritu Santo kinahanglan kitang mosalig kaniya. Paglakaw pinagi sa espiritu, sa diyang naluwas kita adunay mga butang nga hinumduman, adunay gubat tali sa sulod nga pagkatao sa gawas nga pagkatao, tali sa daan nga pagkatao ug sa bagong pagkatao adunay kanunay nga gubat tali nila. Kinahanglan natong hinumduman kini. Sa diyang miadto kita sa iglesia, kusog ang ulan dili ba? Ang uban mahimong maingon nga dili ko gusto moadto sa simbahan kay kusog ang ulan. Apan kinahanglan kong moadto kay anak ko sa Dios. Oo, gibuhat nila sumala sa espiritu, sakto ba? Busa daghang mga resulta, adunay gubat tali kanila. Kini ginaisgutan sa tibok bagong tugon. Atong pangitawon ang duha ka bahin sa Efeso, Galacia, sa Efeso chapter 4 verse 17. Efeso chapter 4 verse 17. Busa ginaingon ko kini, ginapamatud-an ko diha sa Ginoo nga dili na kamo magawi ingon sa paggawi sa mga hintil. Sa pagkawalay pulos usab sa ilang hunahuna nga gingit-ngita ng ilang pagsabot nga nahamulag sa kinabuhi sa Dios, pinaagi sa kaburong nga anaa kanila tungod sa pagpatiga sa ilang kasing-kasing nga sa nawad-an sa pagbati, gitugyan nila ilang kaugalingon ngadto sa pagpatuyang sa pagbuhat sa tanang kahugaw nga inubanan sa kahikaw. Apan si Kristo wala ninyo hingkat uni sa ingon ni ana. Kung matuod man nga hinunggan ninyo siya og diya kaniya gitudloan kamo, ingon nga kamaturan anak kang Hesus. Basahon nato ang verse 22. Nga matungod sa inyong daang pagawi sa kinabuhi, managhubo kamo sa daan nga tao nga mao'y nakadunot kaninyo sumala sa makailibgon nga malimbungon ug karon pagbaghuon kamo diya sa espiritu sa inyong salabutan, gisulob ninyo ang bag-ong tao nga sa pagkasama sa Dios gibuhat diya sa pagkamatarong ug pagkabalaan sa kamatuoran. Nga matungod sa inyong daang pagawi sa kinabuhi, managhubo kamo sa daang tao nga mao'y nagdunot kaninyo sumala sa kilibgon nga malimbungon. Busa, ang daang tao mao ang unod. Og isulob ninyo ang bagong pagkatao.
Busa ang daang tao, maong unod nga dunay dili mausab nga kinaiya sa sala. Managhubo kamo sa daan nga tao ug isulob ninyo ang bag-ong nga tao. Busa inahinay natong isulob ang bag-ong pagkatao. Atong lantawon ang Roma chapter 6 verse 3 hangtod 7. Roma chapter 6 verse 3 hangtod 7. Ato po ning basahon. Kung wala ba ninyo ibaluin nga kitang tanan nga gibautismuhan kang Kristo Jesus, gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon. Busa gilubong kita uban kaniya pinaagi sa pagbautismo ngadto sa iyang kamatayon aron nga sama kang Kristo nga gibanhaw gikan sa mga minatay pinaagi sa himaya sa Amahan. Maman usab kita angay nga magalakaw sa bag-ong kinabuhi. Kay kung kita nahiusa uban kaniya sa pagkasama sa iyang kamatayon, kita may sama usab sa iyang pagkabanhaw. Sa baluan kini, yang atong tao nga daan gilansang sa krus uban kaniya, aron ang lawas sa sala pagalaglagon, aron kita dili na maulipon sa sala, kay ang namatay gipakamatarong gikan sa sala. Dinhi ang pulong nga nahimong uban kaniya nagpadayon, nahimong uban kaniya, gilubong kita uban kaniya, kita nahiusa sa kamatayon o gilubong uban kang Hesus, kita nahiusa sa pagkabanhaw ni Hesus. Mao ka na hinungdan na kita gibunyagan tungod kay kita mituo sa atong mga kasing-kasing. Ang atong pagpaunlod sa ilalom sa tubig mao ang kamatayon sa paglubong. Kini nagpasabot na kita nahiusa sa kamatayon sa Ginoo. Ang pagbangon gikan sa tubig nagpasabot na kita nahiusa sa pagkabanhaw sa Ginoo. Ug ang Dios naghisgot og duha ka butang dinhi sa bersikulo 4. Busa kita nahimong bag-ong binuhat. Kita naglakaw sa bag-o sa kinabuhi isip bag-o mga binuhat. Apan, ana gihapon ang daan kinaiya sa verse 6 sa baluan kini, ang atong tao nga daan gilansang sa krus uban kaniya. Ana ang makasasalang kinaiya, adunay unodnong kinaiya nga hinungdan sa sala ug dagtuman sa mga sala sa kalibutan diha sa atong unod. Atong panagbangi tali sa gawas ug sulod nga kinaiya, ug sa daang kinaiya ug sa bag-ong kinaiya. Unsang angay buhaton? Paglakaw kamo pinagi sa espiritu, ug dili ninyo matuman ang pangibog sa unod. Ang Espiritu Santo nagapuyo kanato ug naghatag kanato sa kusog aron mabuntog kini. Mga igsuon, kung kinahanglan kamo mupili, palihog pagpili sumala sa kabubuton sa Espiritu Santo ug kung kamo mulakaw, palihog sunda ug itugyan ang inyong kaugalingon sa iyang kabubuton. Palihog itugyan ang inyong kaugalingon sa kabubuton sa Espiritu Santo aron makontrol ninyo ang pangibog o tinguha sa unod. Kinahanglan nga mosunod sumala sa iyang kabubuton. Adto ta sa Galatia chapter 5 verse 18. Hapit na mahuman. Atong basahon sa verse 18, Galatia chapter 5 verse 18. Apan kung kamo ginamanduan sa espiritu, wala kamo sa ilalom sa kasuguan. Dinhi, kung kamo gimanduan sa espiritu, kung kita gigiyahan sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi, wala kamo ilalom sa kasuguan. Ang sabot pasabot nini, mga igsuon, sadyang naluwas kita gikan sa paghukom o sa kasuguan, nga naghukom sa sala. Tungod kay si Jesus, gihukman pinaagi sa balaod imbis kanato, ug gitubos ang tanan natong mga sala, ug nahimong gawasnon gikan sa paghukom sa balaod. Sadyang naluwas kita, nahimo kitang gawasnon, apan dinhi wala kamo ilalom sa kasuguan. Ang sabot pasabot nini, kini nagpasabot sa sunod nga istorya. Sadyang naluwas kita gikan sa paghukom sa balaod. Apan, kung dili kita magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo, kung dili kita magihan sa Espiritu Santo, ug kung magkinabuhi sumala sa kabubuton sa tungunod, sa may mahimong problema, atong mabati ang paghukom sa atong konsensya. Sakto ba kana? Atong kasing-kasing walay kalinaw tungod kay nagkinabuhi ako nga supak sa pulong. Adunay kasakit sa atong kasing-kasing, adunay panagbangi, adunay paghukom sa atong espiritu. Apan kung kita magkinabuhi sumala sa giya sa Espiritu Santo, kita mahigawas gikan sa paghinukman sa kasing-kasing. Kini ana sa Roma chapter 7 ug 8. Apan kung kita magkinabuhi sumala sa giya sa Espiritu Santo, kita mahigawas gikan sa paghinukman sa kasing-kasing.
bisan tuod kita naluwas kung kita magkinabuhi sa sala adunay kasamok ug kasakit. Lantaw na to Roma chapter 7 20 hangtod 24. Roma chapter 7 verse 20 hangtod 24. Atong basahon, apan kung ang dili ko buot pagabuhaton mao nga akong ginabuhat, dili na ako ang nagabuhat niini kundi ang sala nga nagapuyo kanako. Naning kaplagan ko ang kasuguan nga kung buot ako magbuhat sa maayo, ang dautan mo'y aniya kanako. Kay may kalipay ako sa kasuguan sa Dios ingon sa tao nga sa sulod. Apan nakita ko ang lain nga kasuguan sa akong mga bahin sa lawas nga nagapakig-away batok sa kasuguan sa akong salabutan ug nagabihag kanako ngadto sa ilalom sa kasuguan sa sala nga niya sa akong mga bahin sa lawas. Yung sa verse 24, pagkalaot yung nga tao kinsa magaluwas kanako gikan sa lawas niining kamatayon. Mao kini ang pagpamatuod ni Pablo isip usa ka naluwas nga tawo. Bisan tuod gusto niya nga mabuhi og maayo human sa kaluwasan, iya na matiktan nga ang sala ana paghihapon nga mogawas. Mao kini ang pagpamatuod ni Pablo. Usa pinagi sa akong unahuna ako nag-alagad sa balaod sa Dios apan pinagi sa unod ang balaod sa sala o pagkalaot ko nga tawo. Kinsa may magaluwas kanako gikan ining lawas sa kamatayon. Dili kini imperno. Kinsa may magaluwas kanako gikan ining lawas sa kamatayon. Kini nagpasabot nga human sa kaluwasan ni Pablo bisan tuod gusto niya nga mabuntog ang sala. Iyang nasabtan nga dili kini sayon. Busa adunay paghukom bisan pa nga kita naluwas na gikan sa paghukom sa balaod. Adunay gihapoy kasakit sa atong mga kasing-kasing tungod sa sala. Adunay paghukom unsaon nato kini pagbuntog Romans chapter 1 verse 8. Romans chapter 8 verse 1. Busa karon walay paghinukman sa silot ni atong mga anak kang Kristo Jesus nga nagkinabuhi sa dili uyon sa unod kundi sa espiritu. Alang kanila nga anak kang Kristo Jesus ngadto kanila nga anak kang Kristo Jesus nga wala magalakaw sa sunod sa unod kundi sa espiritu. Sa verse 2, kay ang kasuguan sa espiritu sa kinabuhi di kang Kristo Jesus nagluwas kanako gikan sa kasuguan sa sala ug sa kamatayon. Romans chapter 8 verse 2 ato ni siyang basahon. Kay ang kasuguan sa espiritu sa kinabuhi di kang Kristo Jesus nagluwas kanako gikan sa kasuguan sa sala ug sa kamatayon. Sa gayon nga kita naluwas, kita gawasno na gikan sa paghukom, imperno ug sala. Human niana, kita mabuhi ubos sa giya ug tabang sa Espiritu Santo. Kita hingpit nga gawasnon gikan sa paghukom sa konsensya o paghukom sa atong mga kasing-kasing. Kay ang balaod sa Espiritu sa kinabuhi di kang Kristo Jesus nagpagawas kanato gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. Ang balaod sa Espiritu sa kinabuhi di kang Kristo Jesus nagpagawas kanato gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. Ang iglesia mao ang dapit din ang Espiritu sa kinabuhi naglihok. Ang Espiritu Santo nagpuyo sa iglesia isip ulo niini. Kung ako magpabilin nga konektado kaniya, magpadayon sa pagdawat sa supply sa kinabuhi, ako gawas nun gikan sa paghukom sa konsensya. Itong lantawon, Galatia chapter 5. Galatia chapter 5, 22 hangtod 23. Galatia chapter 5, 22 hangtod 23. Apan ang bunga sa Espiritu mao kini, ang gugma, kalipay, pakigdait, pagka mapailubon, pagka mahinuklogon, pagkaayo, pagka matinumanon, pagkaago, pagpugong sa kaugalingon, batok sa mga butang, walay kasuguan. Dini, ang bunga sa Espiritu nagpasabot nga kung kita magalakaw diya sa Espiritu o gigiyahan sa Espiritu, kini mahimong usa ka realidad. Kita mamunga sa bunga sa Espiritu. Adunay siyam, di ba? Apan ang pulong, bunga, kay singular. Usa lamang. Apan walay duha-duha nga kini nagtumong sa siyam ka bunga. Siyam ka kinaiya. Ang bunga kay singular. Usara sama sa usa ka pungpong sa ubas nga adunay daghang individual nga mga ubas. Kina nagpasabot bisan adunay siyam nga nagkalain-laing makinaiya, kini usa lamang. Maigsuon mahitungod sa siyam ka bunga sa Espiritu Santo sa unang Korinto chapter 12, ang uban makadawat nini samtang ang uban dili. Sa laing pagkasulti, ang Dios naghatag og lain-laing mga gasa sa matag tawo sumala silang pagtuo og mga talento. Apan ang tanang Kristohanon kinahanglan nga adunay kini nga siyam kabunga sa Espiritu Santo. Bisan tuod kini siyam, kini nagtumong sa usa. Kung ikaw magpuyo ubos sa giya sa Espiritu Santo ug mosunod sa iyang paggiya, kini nga mga bunga natural nga mulambo diha kanimo. Kini nga mga bunga sa sulod dugang pa kun bahinon kini nga siyam ngadto sa tulo ka grupo. Ang unang grupo mao ang gugma, kalipay ug kalinaw. Ang mosunod nga mga bunga kinahanglan nga makita sa imong relasyon sa Dios. Sunod,
pailob, kamaayo ug kaayuhan. Ang mga bunga nga angay mamunga sa atong relasyon sa uban. Dayon, pagkamatinud-anon, kaagho, pagpugong sa kaugalingon, ang mga kinaiya nga angay ugmaron sa atong kaugalingon. Busa, siya pag-ayong kahulugan sa hustong pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. Dili igo ang pag-focus lang sa imong relasyon sa Dios. Kaya ang usa ka tawo nga adunay hustong relasyon sa Dios, adunay hustong relasyon usab sa iyang isig ka tawo. Ug ang iyang sulod nga pagkatawo mutubo pag-ayo. Kini nagtudlo kanato nga ang usa ka normal ug gustong espirituhanong kinabuhi mao ang usa nga nagmintinar niini nga balanse. Sunod mao ang ikasyam, atong basahon ang 25 hangtod 26. Kung magapuyo kita sa espiritu, magawi usab kita pinagi sa espiritu. Dili kita mahimayaon sa walay pulos nga magapasuko sa usag-usa nga magasinahay sa usag-usa dinhi. Kung magpuyo kita sa espiritu, niabot ang Espiritu Santo. Sakto ba? Natural lang. Magkinabuhi kita ubos sa giya sa Espiritu Santo. Dayon, magawi usab kita pinagi sa espiritu. Ang pulong nga lakaw dinhi nagpasabot sa pagpadayon sa tulid nga dalan nga dili muliko. Ang kinabuhi nga gigiyahan sa Espiritu Santo nagpasabot sa kanunay nga pagsunod sa kabubuton sa Espiritu Santo. Nagtumong usab kini sa aktibong pagsunod sa kabubuton sa Espiritu Santo. Kung ang Espiritu anaka nato, tinuod nga madawat nato ang iyang giya. Kinahanglan kitang maglakaw sumala sa Espiritu. Kinahanglan kini nga aktibo, kinahanglan kini nga padayon. Kung kita magkinabuhi nining kinabuhi, dili kita magmahimayaon sa walay pulos nga magapasuko sa usag-usa, nga magkasinhay sa usag-usa. Dili kita mangita sa kawang nga himaya, unsang klase sa himaya ang atong pangitaon, magkinabuhi kita nga nangita sa himaya sa Dios. Sa Galatia chapter 6, 7-8, ika-10, Galatia 6, 7-8, dili ka mo magpalimbong. Ang Dios dili arang matiawan, kay bisan unsa ang ipugas sa tao, mausab ka na ang iyang pag-anihon. Kay katong nagapugas alang siyang kaugalingong unod, gikan sa unod magaani sa pagkadunot. Apan katong nagapugas alang sa espiritu, gikan sa espiritu magaani og kinabuhi nga walay katapusan. Sakto ba? Dili ka mo magpalimbong. Ang Dios dili arang matiawan. Kini nagpasabot nga ang Dios dili malibungan. Sa imong una-una, tugutan ba sa Dios ang mga tawo nga maglimbong sa iyang kaugalingon? Tanawa. Kung mapugas ka alang sa unod ug maningkamot sa pag-ani sa mga butang alang sa espiritu, kana pagtamay sa Dios. Naghimo kini og pagtamay sa Dios. Maigsuon, tanawang balaod nga gitukod sa Dios nining kalibutana. Sigurado nga imong anihon ang imong gipugas. Mag-ani ka og beans, diin ka magpugas og beans. O mag-ani ka og pula nga beans, diin ka magpugas og pula nga beans. Ang tanang tao magpugas og mga butang sa dili pa sila mobiya nining kalibutana. Bisan ang mga wala maluwas nagpugas og mga butang, mayingon man usab ang mga naluwas nagpugas og mga butang. Apan, ang punto, mao nga bisan taliwala sa mga naluwas, adunay duha ka klase sa mga tao. Taliwala sa mga naluwas, adunay mga nagpugas alang sa unod, ug adunay mga nagpugas alang sa espiritu. Kung magpugas ka alang sa unod, moani ka sa pagkadunot. Moani ka og pagkadunot nga nagpasabot nga wala kay maani. Kini nagpasabot nga sa katapusan, moani ka sa walay katapusan o gingpit. Maigsuon, unsa may atong ipugas? Ang pagpakita og ugma o pagbuhat og maayo mga buhat alang sa atong maigsuon, mao ang pagpugas. Ang pagluwas sa nawala nga mga kalag, mao usab ang pagpugas, dili ba? Ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, mao usab ang pagpugas. Kita na sa usa ka panaw sa pagpugas. Kinahanglan kitang magpugas. Magpadayon kita sa pagpugas karon, ugma, ug matag adlaw hangtod nga kita mobarog sa atubangan sa Ginoo. Labaw sa tanan, kinahanglan yun natong anihon ang bunga sa kinabuhing dayon pinagi sa pagluwas sa mga kalag. Mao kana ang hinungdan nga kinahanglan kitang magpugas. Kita adunay summer retreats, di ba? Kinahanglan kitang magpugas alang sa kaayuhan sa mga atong danon sa retreats o adunay Grand Bible Seminar, dili ba? Kinahanglan natong ipugas ang atong mga binhi para sa Grand Bible Seminar. Kung kita mo pugas, kita mo ani og walay katapusan nga maganti. Mao nga akong giingon nga adunay duha ka pangunang tema sa Galatia. Ang una mao ang pagkamatarong pinagi sa pagtuo, kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ang ikaduha, mao kadtong mga naluwas kinahanglan nga magkinabuhi ubos sa pagiya sa Espiritu Santo. Unsang kinabuhi nga gigiyahan sa Espiritu Santo? Kung kita motuo, ang Espiritu Santo gihatag kanato kini ang gisad sa Espiritu Santo. Utungod kay ang Espiritu Santo mao ang espiritu sa anak, siya nagtugot kanato sa pag-ambit sa lahom nga pakig-uban sa panagiusa sa amahan. Tong kinadawat natong Espiritu Santo,
ug isip ipanag-iya sa Ginoo, dili nato malikayan ang paglutos gikan niadto mga tawo sa unod. Tungod kay ang Dios naghatag og pagtuo, paglaom ug gugma ngadto sa mga naluwas, ang Espiritu Santo nagpadato sa atong pagtuo, nagpalig-on sa atong paglaom ug nagtugot kanato sa pagkinabuhi pinaagi sa pagtuo nga aktibo sa gugma. Dugang pa, kung kita maglakaw diha sa Espiritu, kita makahimo sa pagpugong sa mga tinguha sa unod. Wala na kita gihukman sa atong mga kasing-kasing. Kita mamunga sa bunga sa Espiritu, nagkinabuhi alang sa himaya sa Dios, ug tinuod nga nagkinabuhi sa kinabuhi nga nagpugas. Ang mata Galasya nagpatinaw kung unsa ang gipasabot sa pagkinabuhi pinagi sa Espiritu sa detalyado. Gihawag ko kamo nga susihon kini pag-ayo o pamalandungan kini o pag-ayo. Magampo na ta. Daghang salamat o Dios. Salamat sa pagluwas kanamo ug paghatag kanamo sa Espiritu Santo ug sa kinabuhi mismo sa Dios. Aron kami mahimong bag-ong mga binuhat ug magpuyo sa usa ka bag-ong kinabuhi. Palihog, giyahan o palig-una kami sa nabilin sa among kinabuhi. Hinaot nga ang among kinabuhi mahimong makahuluganon, giyahan sa Espiritu Santo nga magdala og himaya kanimo. Nga kon kami mobarog sa imong atubangan, kami makaani sa bunga sa kinabuhing dayon. Palihog, kupti ang matag usa kanamo o gamita kami sa usa ka makahuluganon nga paagi. Ubani si Pastor Johan ug ang iyang team samtang sila nagserbisyo sa ilang mission trip sa Japan. Tabangi sila sa pagtuman sa imong kabubuton, gipadayon silang himsog hangtod sa ilang pagbalik. Ug ubani ang matag misyonaryo nga nagserbisyo sa gawas sa nasud. Among gitugyan ang among tibok kinabuhi kanimo. Nagampo kami sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen.